uno, murag siguro apan minsipyat ang tuntong apil sa budget sa akong sweldo kinahamtong bisyo nakalimtan pa ang asawa apan dili yun ang lasto makaipatso walay swerte looy kaayo mag-compute maghiring-hiring Lunes hanggang sa Sabado. Ang pangit kong ninyong balahibo labong pa man kaayo ang atong ulo dapit sa may hugot ug alimpulos binhiga yung dapit sa tawo maugayo'y makalbo tambak nga dalang pasiaw ang lagong alangaw tambal puno sa upaw inus-nus lang sa ulo buhok mo tubo nagsakadangaw unya iyang gituman lagong ginus-nus pipi adlaw-adlaw balik usang simana isusigit tataw ang upaw misamot kasinaw. Mga followers, sana suportahan nyo po kami.